Okay, sir, kung unang pangutana nimo, may buntag nimo sir. Welcome sa pag-uban sa programa dinhi sa Radio Mindanao Network DXMD at General Santos. Sir, unsa imong ngalan, edad og asa ka nagpuyo karong mga panahon na sir? Kasamang Emir, ako si Simplicio Pausal, gapo sa Perbiangan, malungod sa Gani Province. Sir, pwede ba nimo ma-share sa ato mga tigpaminaw dinhi sa Tibok Region 12 kung giunsa ka nahimong beneficiaryo sa Department of Agrarian Reform o DAR? Ako kasama Emir, beneficiary ako tong 2007 tungod sa kawado sa mga ginikanan. Nahimo ako isa ka beneficiary kay tungod sa kawadon ng mga igsoon ng eskwela. Unang ako na po isa na nangkamot dito sa bukid. Unang isa ka puta nga nahimo ko og beneficiary ng lugar. Kanang akong area ako ginang gipa tumas sa gidikanan nga ang kanang gihatag inyo ginang palambuan kay wa may mahimo. Kay ang maong yuta ikaw gyoy pangulo ug ikaw sunod ni anak. Kay imong migsoon di gyud pwede. Kay na mas laylay pangabuyan. Manang gituman ako ang maong sugyot sa gidikanan. Manang isa kabuta nga nagpadayo ko hanto karon. Karon sir, nadawat naman nimo ang imong individual nga titulo sa yuta. Kasama Emir kanang titulo nga among ginahandom. Bisan pagawa pa mahatag among pinikamutan maadto kami sa maong obligasyon nga tuanan nga among gi makasap na isang pag wala nagpadayon gigapon pangabuhi kay tanaw na ko sa uban. Daghang na mga tanom. Ayubog mo kita silbi kay namo tami estudyante. Una nga nagantos lami og kanus gi-release na. Aboton lang gisantot. Unya sir, kay collective pa man ang inyong kluwa, unsa may imong kasinatian karon nga wa pa ninyo nakuha ang inyong individual nga mga titulo sa yuta sir? Kasama ang Emir, ang akong satian bilang mag-uma, daghan. Sama na karong apply sa mais, daghang kakulangon. Pag-antos lang utang-utang. Manang usa ka butang nga akong ginakuan sa kooperatiba. Ang kooperatiba day isa ka butang o makatabang alang sa katawan. Now, sir, gawas sa mga pagpanguma isip usa ka ARB, nababay laing nga panginabuhian nga imo nga gisaligan karon mga panahona? Ang maong yuta akong nang siyang tamnan ug unsang mga tanom dia alang sa kayuhan ng pagabuhian alang sa akong pamilya. Manang lubi, saging, maputas uban. Ang kining akong panguma naagyod kay ngano man naon tay mga tanom mao ka among kakuhaan diha ang source ginamo kay ang paglantaw namo kay ang tao day magkugi lagi mo pupo ang kanang atong pagpanguma nausab nga atong source na ana kay ngano man ang katong imong mga tanom mao may imong kakuhaan may kapabaligya diha ang tumong tuyo. Daghan ko mga plano ni ana. Kay tungod ang atong mga butang ug asa na to kahatag sa atong mga anak kay usa na ang paglantaw ni ana ang kakugi may importante sa tao. Samtang usapod sa bilinhon nga pangutana, unsa man ang natabang sa kooperatiba kanimo sir, isip usa ka miyembro og ARB na sa DAR. Kasama Emir, kapamembro ko sa mga kooperatiba, kay ilang taon ako nga. Ang kining kooperatiba, usa ka dagpanan sa mga membro, o asan tumong tuyo, pwede ka makautang, basta tanang mabutang,
Nga imong income anhay danok da anay baligya. Kaya importante sir sa ato mga tigaminaw, sa Jensan, Sarangani, sa Cotabato, o Coronadal City, uban pa nga mga lugar nga maabot sa pagsibya sa DXMD Aramin Jensan. Unsa imong mensahe sa imong mga kauban nga mga ERB nga wa pa nakuha ang individual nga mga titulo sa yuta, sir? Kasamang Imer, ang ako lang advice nila nga kinahanglan nga matuman gyud ang mga sa mga ginikanan nga lain masunod gininyo kay kini ang pag istorya namo kay wa may lain gyud sumusunod kamam gyud nga kinahanglan nga sundon ninyo asang tumong o kayuhan kay naa diha ang madamlag makabot gininyo tumog tuyo. Salamat kayo matod gunong title dako kay may pasalamat nga amamuha na gyud makabuylon may pananom nga sa diha di namin magduduha nga amo na gyud ang makabot ang maong area. Siguro sir, ang importante sa tanan sa Paraguban karong buntaga, unsa man ang imong mensahe para sa Department of Agrarian Reform kundar nga hangtod karon naggulat gihapon ka sa pagpagawa sa imong titulo, sir? Kasama Imer ang gitabang sadar mao ning mga tanom nga tong wala nga iparelease sa mga katawhan sama ning mga lubi nga abono isa na ang hatag sa tagadar. Giadtuan mi sa dar sa balay nga adtuon ninyo ang maong papers dito kay unsa may pamagi ninyo itipak ba kay tulo ka may magsuon dito nga paslak na nangita nga buo pa gyud na kinahanglan ginamo nga tipakon para mag-isa-isa ng bayad sa maong obligasyon. Ang tumong ang kayuhan namo nga isa-isa na may matipak na gyud makakanya may tanaw sa among area ug unsa may tumong atong itiyang pabayad-bayad dira matumar nga nato kada isas tawa kay gwapo man ning atong area gong may suportaran kay may dako kayong paglantaw to may hatag katabang. Isang pag nagpaabot kami salamat ako sa nagatabang mo numero sa dar nga siya ang silbi tuburan tawan nga isang ka usa ka dugayon nagpaabot kami kay tungod og alang sa ilang gibuhaton amo po sa paaboton kay ilang man ginang katungod